Personal nga gisusi ni Department of Public Works and Highways kun DPWH Secretary Vince Dizon ang gidak-on sa kadaot sa nahugmak nga seksyon sa Bukidnon Davao Highway sa overview Palakapaw, Quezon, Bukidnon adlong Martes, Oktubre 21, 2025. Matod ni Secretary Dizon nga prioridad sa ahensya ang paspas apan di kalidad nga pag-ayo sa nasangpit nga dalan nga nagsilbing koneksyon tali sa Northern Mindanao ug Davao Region. Gimaduan usab sa kalihim ang mga engineers nga paspasan ang pag-ayo aron mabalik dayon ang normal nga dagan sa trapiko sa lugar. Ang ahensya mopahigayon dayon og full geotechnical investigation aron masugdan ang detour road. Padayon usab nga makig-alayon ang DPWH sa Mines and Geosciences Bureau ubos sa DENR aron matubag ang road failure dili lang sa landslide area kundi lakip na sa ubang bahin sa kalsada tungod sa unstable soil condition sa lugar. Mga katropa, para sa tinaw nga panan-aw tumarog Vision X Plus Softgel Capsule kay aduna kini lutein, zeaxanthin ug beta-carotene nga makatabang mupatin-aw sa panan-aw alang sa nakahiusang Pilipino para sa Pilipinas. Ako sa Nilo Tabios, XFM News.